Ano yun? Kalo imong buhok kay naingon og kuan. Nyawa na. Nabaga ka sa buhok ay kup-kup pa jud. Mao gani mo kuan gani ang kuan unsay ngalan aning clipper. Muungot. Ora kagipuno. Ora kagipuno. Baga buhok ni siya. Pasal niyo baga pa ni ang. Baga na hindi kayong buhok niyo eh. Ay, sige ako ingon na magpaalot na. Tira mo ka baga ni sa luyunan. Ana hangat ta. Uta kay ta murag ikagi kuan ta. Sura? Murag gikuan, Ay, murag po. dapit. Murag ginuka. Mm. Kay gatipok-tipok. Sa. Ana hangad. Murag kagi. Murag kagi tipos ta ana ba? Murag jud kagi tipos ani imong buhok. Sam. Hindi ka naman eh. Pero man dili madutlan? Gawin lang. Dili makuan sa kuan. Clipper. Ito kang RJ. Mo tong kinamot na lang nako. Muntol yang ano. Dili ka nang kuan sa lagi. Murag ginuka. Gitapot-tapot ang buhok. Para na. Gidaw. Ano? Gidaw. Oh, di ba? Easy. Na gulugos pa mo gani o. Sa pa ng buhok ka, oy? Hindi naman na, bamboo lang. Shaggy. Shaggy. Siyagi, sa gilid ang buhok. Sobraan yung content kung tunga-tunga naman. Napawara ka pa ha. Apo, kuan mo gyapon niya, mawala man na kay 1 inch man na iya man nang kuan. Ako Fred B. Uka na. Sana madapit. Ala, naman eh. Ginakag imong na. Magti oh. Atubang ba? Likod na, likod. Atubang sa atubang. Ano? Atubang. Yung likod oh. Ano tama na ni Hani? Ano ba? Siya asa taman. Ano ba na zero? Listo pug dili na siruhon nga. Kana. Bagay mo, bagay. Ga sakit. Oo, okay. Nakup-kup man na yung buhok. Ambis anong kuan bi? Bunting. Ang anak ito imong kuya kung kuan kinamot na lang nako. Ay, Atubang sa Fred. Kuha pa na mong bungot. Ana dungo. Di ko dapat kadulot ang gunting. Sali ng huka na, kakup-kup ka na. Dadong Chris, oh, yung alutan sa diha. Ano ito, ilot ni Dadong Chris. Tatay Matford. Dong! Tanawan mo kaya tata, Dong! Mawata kay. Tanong ka na napahak Dili na. na. Zero pa. Hulat sa ba kay baga pa. Patay, napahak. Na, Ito tagatunggan daw, mukha ta daw. na iyo palang diretso tananan. Dili ka daog ang clipper. Dili, muntol! Pwede na Ang lang. batang irang buang. Bow. Nang, pwede na lang. Sakto na na. Iyo kung mo ka ayo ga. Nanalo ba na siya uban? Ayo paglihok punta. Sa paguliyog ka na clipper na. Ito ka na. Kuno mo tay 1 inch lang ka. One is bin akong ingon, kaya dali na po mutubo. Ay sabi. Sudlay. 1 is na lang na, Fred. Kaya, Mura ka gikututa. Na daghan kayo kuan, daghan kayo. Abang na po kayo mo pong gikut-kut o ka na. Aw hindi.
Kabang. Sa kamantay ka ng marang ta nga nabunog. Ayaw, pagpatakatakag alot ba? Ipatas ra na ron. Napapa. Abaw. Iwanin sila na diretso, Fred. Maot kay sa likod. Yo, te. Ay, nga mushroom daw. Masum Wala na, magdili. masunta. Raba di pihing ra ba? Eh, mushroom Fred, kimaot kayo. Saan day? Saan day? Saan day? Napahak naman ko. Ay, dala ka katong iglo sa oras na usa sila daa sa ona nang katong magawa sa itlog nang. Amin ang kuan di sudlay. Maot kayo, Saan Fred. day? Maot kayo. Saan gani? Iwan ins ba diretso? Magali kabantay ka ng tukhang ka. Ay gikon ba oh, tukhang ba. Ay gikon ba gi. Piniriso ta, kabantay ka ng piniriso. Yan na, nabot ba? Wow. Mama. Hala ka, gapahak naman nanang. 1 inch na lagi ni diretso. Wanin sa nang nataga. Iwan na sa diretso ba, Fred? Kaya dali na ba tayo mutubo? Sa kabantay ka ng balot na. Iwanan sila na. Manis na lang na. Ana, pahaki. Di sa iba ba, butangi o ka ng baba ang ra. Bahaki. Uyo kay sa clipper ang buhok ni Pido. Minsan, ngaluta ulit. Ito, Di ako siya sa gabi. Ako na, Bi. Ano ba, tabangan? Tara. Ay, ga, maot kayo, friend. Naunsa, Ako tabi. Uy. anak ni Bibi Ama. Ano naman tipos? Kita katong anak ni Bibi Ama. Ano? No. Bali po na pagkakawanan ng... Pag listen pag mo nang isungango. Malugos ka daog ning Dili magpariya ng kanan na, bulok. dili mo pariha ang. Grano. Kanina Kaya to bang raba na... anang kaya ron anang. Ihapaw bagas yung paghapaw kay balong. Yawa na nainay. Mura magpahak ng ulo ay awa. Awa na. Hala. Hala! Hala ni. Hala, Ping. Anak ni Bibi Ama. Awa. Anak ni Bibi Ping Ama. mo yun. Yun sa man ni Bohoy. Awa, Ping mo Bitaw yun. ko ganaon. Nainag ito. Lubyak na ta. Lubyak ng ulo. Yawa. Bangko. Yawa na. Naguba, bugat Bugaton. Yawa, laina eh. Ilikod ka dayo na. Wala. Agana ra. Kunang ba? Gaya po Buka kay nimo. Ayaw pag punang mangalot ba nang sa punang. Di ba mo kadala tayo? Lugo nabulabo lang clipper. Dili ka sumunod na wala makuha. Pura pa nagtipos. Naunsa ra man. Wala, palitin na ninyo kwan. Palitin na ninyo. Hindi makabubaan ang papay na. Gat. Sama ng bangko. Ay, nabugatan. Tan. Palitin na ninyo clipper. O sa kalasya, pairon. Dili. Palitan. Sa kumara, yung buhok, ahait, pamanggod. Ay, tramo na. Ah, yung buhok dili ka. Buhok, man. Dili ka dulot yung buhok. Mura ginuka, Wala gatapot-tapot. magbunot. Ana na, Okay ba? meron Hindi na ka? kawan. Na. Kana may gitrim na to na. Sa wala, kuko, get trend. Tama juga kaspa ka, Fred. Tanawa, yung ulo. Tao kino na ta. Kawan day ka, kaya kaspa ni mo. Kinsa na lang. Ay, bali. My Kaspa daw, kaspa? Tatabias man ta. Tingin, manggo na siya. Oh, Magan dili ko magpaupaw kay. kaspa. Ito dagana kay mo kaspat oy. Mo be nasakto be na pong giingana ka aron makuan ang kaspa. Sakto ra na ta, pawa pa imo pug yung pasinawan. Paro na. Hindi na mo sinanang nanal na tama. Nanal na. Mura kag kwanta kanang itlog. Mura kag itlog. Anak ni Bibi Ama. My precious. Nanta. Ah! Iupawan, radi ay. Oh.
Di na madala ka ng pasahak. Nanang mong kaya pong ikuan. May kaspa ng landpot, kaspa eh. Nga, dagang kay kaspa. Oh, iyo. Ligo-ligo, God. Naligo po na siya gahapon, Wina. Nga gikag punong. Yeah. Mga masar, kagwang. Tulog ko niya sa punto kagabi eh. Di ka, parang katin ko, nawala. Pura siya yaya. Kalo lang kata. May kalo diha? Yan ang sa ng kalo ron. May kalo diha? Wala. Wanggo ka ta nga kalo. Lagi paraan sa man eh. Hello? Ingon na kag Shaolin soccer ta. Shaolin soccer.